Alimpus migo sa duha ka sitio sa barangay Mambaling, 29 ka mga balain nangaguba. Gidangkat ang atok sa ilang barangay covered court. Upat ka mga balay na ugdaw samtang duha ang nakanan sa kayo sa sunog nga nahitabo sa Dalan Panganiban, barangay Pahina Central. White storm surge alert sa Sugbo, guban na usab ang dagan sa Bagyo. DENR nangayo og kopya sa CCTV recording sa pagputol sa kahoy sa Dalan S. Osmeña alang sa ilang pagpasaka og kaso. City Hall nagmagahi sa paghatag sa video nga ilang gipanghambog kaniadto nga available og makatabang sa pagsulbad sa mga kaso. Karong adlaw ang kasumaran sa pagluib kang Leon Kilat sa iyang mga kauban nga katipunero didto sa Karkar. Payo nga kung Sugbo o Kabisayan, aniya ang labing labas ng mga balita atod kaninyo sa kinatibok ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Napugang ang mga residente sa barangay Mambaling, Labangon ug Tisa karong lang hapon tungod sa pagtumaw sa Alimpos nga miguba og ubay-ubay nga panimay. Apan sa di pa kanang balita, giklaro sa Pag-asa nga walay storm surge alert sa Sugbo. Giklaro kini sa maong buhatan human na usab ang dagan sa Tropical Depression Domeng. King Perez, Sugin ni Min. Tungod sa pag-usab sa dagan sa Bagyo, nausab ang forecast sa DOST Project NOAA kabahin sa storm surge alert kagahapon alang sa bakatang bahin sa Sugbo. Sa ulahing pagbana-bana sa agianan sa Tropical Depression Domeng, atoa na kini nagpaingon sa Giwan, Eastern Samar. Sa pagkakaroon walay storm surge advisory ang Pag-asa Mactan dinhi sa Sugbo. Issue nila na storm surge, no? Base sa ilang model, gahapon pa man to siya sa hapon and ang effectivity nila is usually 6 hours. Giklaro sabi sa letrero nga di angay matinga ang katawhan kung adunay tropical depression atol sa summer ug dili kini tungod sa climate change. So it's really part of kanang sa climatological records na to, nga during the month of April, nagigihapon tayo 0 to 1 possibility of having a tropical cyclone. Dinhi sa dakbayan sa Sugbo, nangabot na ang mga ekipo sa disaster team. Mao kini unyay gamiton alang sa pag-rescue. Ang ekipo nga may kantidad og dili mo menos 25 milyones pesos gikan sa Germany. Mato ni Simeon Romarate, Administrative Assistant sa Disaster Team, ang mga ekipo gipalit sa miaging tuig apan karon lang naabot. King Perez, News 5. Atol unya sa gipabot kapag landfall sa bagyong Doming dito sa Surigao, ugma sa gabi, subling mo issue og geohazard threat advisory ang Department of Environment and Natural Resources ngadto sa mga lungsod nga posibleng maapektuhan sa kusog nga mga pag-uwan. Gipahibaw sa tigpamaba sa DENR 7 nga si Eddie Yamido nga sa bagatang bahin sa Sugbo posibleng maapektuhan sa bagyo ang mga kalungsuran sa Argao, Uslob, Santander, Ronda, Dumanog ug Pinamungahan. Dulan sab sa 20 ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo, peligro sa landslide samtang laing 5 pa ang delikado sa mga pagbaha. Awag sa DENR nga padayong magmonitor gawa sa pagpatuman sa preemptive evacuation alang sa mga bulupyo dool sa sapa ug tiilan sa bukid. Landslide and flooding sa office sa governor sa Cebu o sa Bohol. Apil na po itong mayor sa Bohol. Apektado ang dulan 30 ka mga panimay sa pagtumaw sa Alimpos nga bikuso-kuso sa duha ka sitio sa barangay Mambaling pasado alauna karong hapon. Matod sa Pag-asa nga way kalabutan ang maong Alimpos sa nagsingabot nga tropical depression Doming kundili dala kadto sa isolated thunderstorm. Alang sa labing uwayng kalabuan sa mga hitabo, ani si Ryan Sorote. Attorney Frank nagkagubot ang mga residente sa Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo, pasado launa karong hapon tungod sa pag-igo sa Limpos. Giingong nagsugod ang Limpos sa City Viking, dinunan nilang nadunggan ang kusog nga pagbutos ug dahunog nga gisundan sa kusog nga pagkaguros sa hangin. Bilang na pila ka minuto sa Limpos nga mihabol sa mong barangay uban ang hinay nga pag-uwan. Sa video nga kuha ni Kay Behena, tataw ang paglupad sa mga debris. Kinisab ang nakuang hulagway ni Brian Libong Castle. Unang gilangkat sa Alimpos ang atop ining sports complex nga miuntay bakwitan sa mapektadong mga residente.
Nasangit usab sa mga linya sa kuryente ang mga scene og steel frame niini. Swerte kay way naigo sa mga nanglupad nga madibri. Dunay nang labing mga kung nga baling mga poste sa kuryente. Labing biktado ang Badyaw community nga nimutang sa maong dapit. Then nanagan sila tungod sa grabe nga kusog sa hangin. Dunay mga panimay nga milupad ang atop ug ang mga bongbong. Ang uban niini haligi na lang ang nahibilin. Sa inisyal nga nakuhang impormasyon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, di mo minus sa 30 ka mga panimay ang apektado sa pagigo sa limpos o usa ang ikatakong samdan. Temporaryong ipahimutang sa laing covered court ang mga biktima. Doon na sa ipatawag nga emergency meeting sa Mambaling Barangay Captain Wilfredo Go aron sa pagpaubos sa duha ka sitio sa state of calamity. Gusto ko siya wasagin na itong wow ba? Kapag ito, pagtanaw lang ko, marag sunog. Inainapo ako na lang ako kay kusog mo kayo. Umaos ka kaya na, sunog ako. Kung kita di area ka rin, pagkakaroon doon, kaya delikado nis mga tao. Mala nga, atong di pa nilok ang mga tanod o katong sa disaster. Natunong nga din aron din nagkabuwag-buwag na layo mga gani area ang biking o kaning Badyawan. Kung inyo makita karon sa kong gibarugan, wala na gyud kini og mga bongbong o atot. Mao kini ang kani nga simbahan sa grupo sa mga Badyaw dinhi sa Barangay Mambaling. Nadesisyonan na sa Korte Suprema kaganiha nga constitutional ang reproductive health law gawas lang sa 8 ka provisions niini. Subay niini, mga grupong pabor og dili sa mong balaudnon nag-iyahay og vigil kagabi alang sa mamahimong desisyon sa Korte Suprema. Ryan Sorote, Suginlimi. Giangkon sa mga anti-RH law groups dinhi sa Subo nga lisod nga mabasura sa Korte Suprema ang nag-ong-ong nga implementasyon sa reproductive health law. Matod sa grupong Human Life International nga mas dako ang posibilidad nga paboran sa 15 ka mga Supreme Court justices ang pagpatuman sa maong balaod. Gipagi sa misa og vigil ang katapusan nilang lakang sa Cebu Metropolitan Cathedral. Mao na nga atong pangayo sa Ginoo ining atong misa ug padayon kita mag-ampo nga mopatigbabaw yon ang unsay makaayo sa kinabuhi sa tao. Gawas niini, doon na say katapusan at pilar nga giduso ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ngadto sa Korte Suprema isip katapusang hangyo sa mga justices nga ibasura ang RH law. Gipasalig ni Dr. Rene Buliser nga ilang ipadayon ang pagsupak sa RH law di sa nagpaboran kini sa mga maestrado. Nakita na mo nga di na sila maglisod pagkapasar pa sa other pending nga mga bills like abortion bill, gay rights bill, divorce bill, even euthanasia. Laing kalihukan sab ang ipahigayon sa mga pro-RH law sa University of the Philippines Cebu grounds. Gipadayag sa mga youth leaders o mga sakop sa LGBT community ang ilang pagsuporta sa pagpatuman sa RH law alang sa kabatan-unan o kabamayan. Katulad matod pa sa mga kabatan-unan nga medukar sa reproductive health. Yeah, so I think it's not new. But what we're trying to do now, our message is really to stand for a yes to RH law and not to debunk or to rebut the no's of the bill. Sa maong kalihukan, nanghatag sila og mga lubricants o condom human sa ilang Pink March. Ryan Sorote, News 5. Nag-abot sa pantalan sa Naval Forces Central ang mga gagmayng mananagat sa dakbayan sa Talisay aron ireklamo ang mga dagkong barko nga iligal nga nanagat sa ilang municipal waters. Nakaapekto matud pa kanila ang maong kalihukan. Chinky Bargio, Suginlimi. Agig protesta sa padayong iligal nga pagpanagat sa pipila ka mga commercial fishing boat nga musud sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay, nagdungan og dunggo dinhi sa pantalan sa Naval Forces Central ang kapin 30 ka mga gagmayng mananagat. Nikuyog sila sa bantay dagat nga nakadakop og 3 ka dagkong sakayan nga taga Danao City kaganihang kadlawon. Silang tanan pulos mipyait sa kalisod sa pagpanagat sama ni Clyde Lescano nga 3 ka tuig nang nanagat. Grabe ka apektado. Kapit nga, bili namin makakaon. Tungod sa aming dagkong panagat nga, nasodiri. Matod sa Chief Security Officer sa Cebu Province, daghang gisupak sa provincial ordinance ang mga dinakpan. Fishing inside municipal waters, nasulod sila sa 15 kilometers, fishing with finest net. Uban na ni doon na pa yung mga kining sonar o radar.
Nakuha gikan sa mga sakayan ang tukot nga dunay pino ug mata, mga isda ug ang pump boat. Ang kapitan sa barko nga si Modesto Gonzaga miangkon nga nahibaw siyang illegal ang ilang gihimo. Nahibo may nga, pero man sila may ang mga bantay dagat nga ipapalagatan, sila may mga imbitar sa no? Pahimangno sa bantay dagat Sugbo, dagan pang operasyon ng ilang himuon pagukod sa illegal nga mga mananagat. Akong awahagon nga unta para sa hatagag gigayon katong mga small time na itong mga fishermen nga naman makakuha ng masad kay usahay ang upanuan ay makuha ng isda kay lagay nahurot na sa mga commercial fishing boat. Jinky Bargio, News 5. Naog daw ang upat ka panimay samtang duha ang partially burned atol pag-ulbo sa kayong ganihang kadlawon kili sa sapa sa 34 Panganiban, Barangay Pahina Central. Way gikatahong naangol atol sa mong insidente nga gibanabanang mabot sa 100,000 pesos ang gibilin nga danyos. Ray Pasaporte, Sugid Liming. Taliwa sa pag-ulbo sa kayo nga misila og mga pasado alas 12 ganihang kadlawon. Nagpakapakasab ang linya ni ining kuryente kay wa dayon na paong sa Veco ang supply ni ini. Kini ang hinungdan nga misamot ang kabalaka sa mga residente sa dapit. Wa makadako ang kayo apan miug daw og upat ka panimay. Sud sa 10 minutos gideklarar nga fire under control ang kayo. Bugtong ang iyang itom nga bagra ang nahipos ni Nanay Rosita. Dihang gipukaw siya sa dakong kayo. Nakatulog naman ko, ingon sila. Sunog, di kalit kung mata nagdulaab naman. Wala chupoy, sidakan ko, gibiran ako kung ako, gisiguro na ko kung ako pag naog, di pagay sa munaog, kaya ako na kayong kalayo. Akong bata, akong ingon ko, akong ba? Gingong nagsugod ang kayo sa panimay sa pamilyang binuluak. Yes, sa tapat na, na may green sa mga green tea ito, o paggawa na. Kung may takpas, huwag ko guys, kung asa siya nagbikan. O, pag abli ko sultahan, huwag na, alanganin naman. Nalabat ako na kayo mo ito nga. Ako mang gitubang adon dito kay napupuno na tayo wala na tayo wild na Kasamtangan gipahilo na sa Barangay Health Center sa Pahina Central ang mga nasunugan. Ray Pasaporte, News 5.